share lang mo ha. Kay kanang gamay raman ang gihatag ni Papa. Share lang mo. Wait lang ha. Napay ko lang pa. Bungot sa upo ko sa uling. Sigbin. Uling man eh. Share lang mo ha. Salamat kayo ha. Oh, wait lang. Kung makulangan mo, kung mahurot na, kamulay hukad ha. Hindi na siya. Ha? Salamat. Salamat. Layo na may ito dapat. Karang ma'am, pwede mangutan na. Oh. Asa man nadapit ang balay ni Tutok-Tuksok? Kuan mo straight ra mo diha nya muliko dayon nay mangga mo na nay laha. Straight rami nga, muliko. Muliko kausa. Anay mangga, mo na na ilang balay. O mo na nay laha. Karing na esquina gamay diri unahan. Oh kana diha. Sige, diretso lang man. Salamat kayo ha. Sige. Salamat. Ngano dagana man tong motor nangita sa kumbana ko. Ay naagro na himong krimen ang kumbana ba? Unsa kay himong krimen sa kumbana no? Ako na ko eh. Dong! Hoy! Dong! Hoy na mga tao, dakpon guro ka na ba? Nang daghang nangita nimo? Nagmotor? Ambot lang, ato dito ka. Sigdakpon ka ana, nakasa ka? Sisagon, ganun ka sa among kita ka din na tuog ako. Ato gani. Hidaghan kay na sila. Mawa, asa na ron? Nadias gawas. Tuwa. Asa ron shotgun? Bisig daw tana. Daday kay shotgun di ay. Ganita mo shotgun. Wa man ganitay. Kung ana ni gani amol. Ato sa tulito ka, ato nga sa tulito. Asa man ron sila? Nailag sa gawas. Hastag mga pulis na tinuod no? Kung gani klaruha dito kay kana ra ba imong dagway, wa agani kahimong krimen, suspect na ka. Nye, Ato bongot ako. dito. Oh, yung mga sawaha ka ay. Nga nung sa ka na. Yes, ako nga tuon. Ano siguro nila tutong kay may mangong tiglingo nga nay mangga. Murag baon siguro yung balaya guro. Ay do yan. Asa mas tutong amo siguro yung balay siguro niya. Idol. Ayo ka bre ni ila idol. Idol. Oy, idol. Okay lang ka. Okay lang ka. Ayong morning. Pagtulan niyo ako mo hayon. Kaabot yung sinyo na tutulan niyo na mo. Sus! Wa ko magtuo nga mga rin mo tol. Wa na mo paibaw na ko nga. Mga rin dahil mo di ay. Surprise. Surprise! Wa inong ko kapanganda ba nila? Magkikais na ko dito. Bago pa na kayo nagwata dol. Ako pa lagi ng pamunta. Ay sa kanito ra. Dagpas na manok. Ang over pa man. Para mag-hangover pa kadol, para. Naluyat siguro kagabi eh. Manok Ang manok pagkatiin. Nagkuha og lawg sa. Lawg Ay sa papan mo. Nga mga rin mo. Wa na nakaluto no tako. Ayaw na gagmay do. Bisaya. Dagko dol haman. Asa mo ron? Tabangan tagdapan dol. Abangan to buko dol. Gawas. Sus, karon dol. Pagkadakop lagi tani. Adol. Sus, ilahana. Dagan man dol. Tula. Problema ka ani. Ay, parte mang ilahana ni. Wa na ko lay manok. Ang akon lang ako lang ngita ko pagi dol. Tintin. Na! Pa! Tintin. Ah! Dali, Amerika. Katungsan ni yung anak dol. Oh, wa ni bata pa kay ni. Wa pa ni kaabot wa. Unsig mabaw pang edad ani. Kanang Unsa ba? palit dito o kanang basta kay baw na ka. Sudan Kay ukay na yung mga bisita dre. Sige na. Sige pa. Na, Dol. Maniwas mo diha dula kay maglungig sa ko dol. Para pinyo to. Paabot ra mi dol. Oh. Pahangin sa mi kadiyot diri dol. Sige. Paabot ra mi dol. Salamat kay dol. Lingkod ka do. Isar magsabaw sa manok Bisaya ra ba? Sabaw ra ba? May tuwa na sabaw. Tignan mi yung sabaw na manok ron. Labaw na nay kapayas ng tangaran. Tugdangpi. Dol. Oh, Kanang ibutang sa ko ng plato dire dol. Wat-wata sa ninyo kay to ako papalit sa kong anak. Salamat dol. Salamat dol.
Guys, lari at ako sa tiwaso naglong egg dire. Salamat dol. Salamat dol. A few moments later. Pa! Padung na. Yang anak ko sa tinakilala ron. Puso ko nagitali ron. Oh, Araming sugo pa! Asa ka? di ako sa kanay nakatiman pa ko niya ay patag na diya sa ato ako ang mga bisita na plato na sa gawas. Ah, sige pa! Patagtag ko ni Papa. Anya sa kadit ha, kuya, ate. Ipatagtag pa rin sa akong Papa. Abot lang ha, gamay. Gamay lang. Ay. Yeah. Ay, padi ay usa. Tara share lang mo kay kanang gamay raman ang gihatag ni Papa. Share lang mo, wait lang ha, napakulang pa. Bumuto ko sa uli. Uling man share lang mo ha. Salamat pwede ha. Oh, nyasaha. Kung makulangan mo, kung mahurot na, kamulay hukad ha. O, hindi na siya. Ha? Salamat. Salamat. Mo itong gidangatan itong kulap-kulap ron. Unsa naman ni? Kaon naman taning. Salamat. Kaon gutom ni kasaran. Sigbing man taan. Paitan. Surprise ani. Sama-sama sa lasa. Mama, chicharon. Chicharon? Chicharon. Why lasa oy? Ha? Wala lang. Ha? Ito mi ay ito kulapa na to ani. Karon ba ko kakaon kinani? Yung siya may kingo. Dere imo lang ipakatag kang. Tagya. Opa, nangaon naman gani sila pa. Naunsa man daga? Manong uling ba imong gipalit? Naunsa na ako mga bisita? Naingon naman ig mga sigbin o nga gitaong kekap ko. Para na sa sinugba. Ay, sugba wala na to. Sinugba man na ina unsa naman eh. Sige, dol. Agwantahon na naman ni kit-kit yung uling dol kay murag masigbil lang ni kumere maana na siguro mi madugal yan. Lami man po dol. Lami pan. Lami ning kita ni kinabuhi. Kaong bayo. Dili ra gyud mi nakatilaw sa inyong lugar ning uling dol gipakaw tao dol sa batuon mo na. Kaong bayo, dol. Pili dol. Kaong bayo.